Mga igsoon, ang pagpangandam nga gihisgutan ni Kristo dili pangandam aron dili ta mamatay, kung dili ang pagpangandam sa atong kamatayon. Moabot kuno ni nga murag kawatan, dili mahibaw-an. So unsa may buhaton? Magtukaw, dili matog. Nga muna ka na mga batanon karon na di na matog, sige na lang tulpok anang cellphone. Ambot sakto baka na? Di gyapon na sakto kay wa man kakapangandam kay gasige na lang kag ana cellphone. Karon bitaw usas mga problema sa mga security guards, kana bang security ba? Ang problema og padadog cellphone, magsigig ana sa cellphone, di na hinon kabantay sa mga taong nangagi. Mao sa na mga bata. So ang pagtukaw mao ang pag-aninaw sa imong palibot, wa bay kaaway nga nagsingabot. Sige, lingi ako doon na imong tupad. Pangutan-a, ingna ba? Kanunay ba kang nangandam para sa kaaway? Kaya hindi ka mangandam para sa kaaway, patay ka. Mabitan ng Ukraine, ni sokol sa Russia, ang Taiwan, willing sang musukol sa China, kay andam kuno sila. Andam ba? Oo na. Kinahanglan kamautang musukol, kinsa may tinuod na tong kaaway. Ang yawa. Unsa may atong kapildihan, ang sala. Makasa gani ka, pildi na kasi imong kaaway. Gayos bagling imong tupad. Ing napildi na ka o ni daog. Okay, pangutan na. Kamong mga bana, asawan, napildi na mo sa sala o ni daog? Ang asawa man rin mo tubag noon. Ang bana ba, tubag mo, unsaman mo, napildi na mo o nakadaog? Kamong mga asawa, unsaman, napildi na mo o nakadaog? Otrosan mo ma. Kamong mga anak, unsa man, kumusta man? Napildi mo sa sala o nakadaog? Samot na sa. Kamong mga choir, unsa man, pildi mo daog? Bugiro sa kesta. Ang bugiro sa kay ba daog kuno sila. Nya man, mga maritis dai kay tustanan. Oy, dali kitang mapildi niya. Ang kuan ra ba, ang yawa, porting daghana siyag style. Aron lagi ta makuha sa pagpakasala. Kana lang cellphone daan, pwerte na nang mo pakasain. Nya sunod, kaning atong mga gipangsulob. Pwerte nang mudag sala. Sunod, ang atong mga gipanghuptan sa kinabuhi. Kanang atong kanarong inyong gipanghuptan ba? Balay, yuta, unsa pa na diha. Mga kwarta, alahas, purti nang mudag sala. Tuo mog dili. Ngawa, kanang nagtigom og alahas, mga igihan kay nas tanan. Kanang kasigig tigom og kwarta, oy, mga kusmod kay nagnaw. Mao man iti mailhan nga napildi na kasiyawa. Ang kusmod og naong. Muna diri sa atong ebanghelyo, ang una yung gisulti ni Kristo, ningon siya, ayaw kahadlok gamayng panon, kay ang inyong amahan na himuot sa paghatag kaninyo sa gingharian. Busa, ibaligya ang tanan ninyong katigayunan o ihatag ang halin ngadtos mga kabos. Ipabaligya ra niya ang tanan, kay nganuman sa sige natong paningkamot og tigom, daghan kitagsa. Testingi ang tanan yun, ipalit og slat. Ang tanan ba? Di ba? Wag yung kaysa. Nya kanira bang tao nga kusog kay mo palit og slat? Relax kay now. Dinhilay ni dool nako. Ingon na siya, Father, kanang na ako'y ihatag. Nya, yano kay siyang naong ba? Yano kay naong. Di ako sad, mura ra ba ko gadali? Mura sa kong unsa man? Unsa man? Ang siya nga,
pwede ta pa picture pa diyan ako. Akong nahona hasol-hasol sa danin niya picture na sa ako. Sige picture ta, picture nya daghan pa kasi istorya biya nimo pa der no sige jud kong tan-aw nako. Sige kong tan kong lilo nako Peter bagid akong oras ako. Daghan pa sa danin niya adlib-adlib oy sa kong nahona ba anang usahay kani mga kuabita kay ta kaning yawaan ta ba ang ator jud hunahuna atong gihunahuna nya siya pertigid niyang lipaya. Ako pa dir lipay jud kay ko ako naghunahuna jud kong moari nako asam day kapuyo nya yan okay siya na siya gikan pa biya New York pa din ko, New York din siya. Isagikan ko sa New York pa din. Naku, ako naka-adtor ba sa ko dito? Istorya mi kadiyot. Nga paghuman, wama sa siya gitonol na ko. Naku, sa kaniyang itonol ka? Ika Miss New York siya. Daghan na kayo sa istorya, daghan na kayo. Daghan na kayong mari diri. Anak, bitaw kanang nalingaw kay ko niya. Nga paghuman kuha din siya sa iyang diri siyang bag niya iyang gihatag nako siya ako ning gikuan gyud pader giandam jud ko ni para nimo nako adto lang sa opisina kay resibuhan na didto siya ay di man ni pwede resibuhan ako ngano man ingon din siya nga dili man ni atong currency nako ala dollar di ay oh mo to nakasige suwati lang nagimungan suwati sa siyangan sa ato nami pa din kayong siyang mama nako sige ako din gida dito sa opisina nako kuan man kuno na kanang dollar man kuno na nya giihap ba uy tag $100 na po kabuok nayahaya awa mo malipay kada ko na lipay salamat nako diha nako nakita ba nga kanay ding tao no nga generous relax Yano, simple. Why daghang adlib-adlib na kanabang magpakuan gyud, magpatagad gyud. Pero nako na judgmental lang sa kugabay kay gadali manggod ko. Nana ba? Pero unsa may requirement, mutuo ta unsay mahitabo kun ato ning buhaton ang pagpalit og slot. Matod pa sa atong unang pagbasa, ang atong katigulangan bisan dinhi pa sila aning panahona layo pa kay ni Kristo apan mituo sila nga dunay nindot nga mahitabo bisag gipangpatay sila nituo sila nga dunay nindot nga umaabot ug ang model ana sa atong katigulangan mao si Abraham mituo siya nga ang Ginoo mohatag gyud niya mao tong pag-ingos Ginoo biya sa imong lugar ni biya gid siya edad niya ato 75 years old. Pag-ingon sa Ginoo ang imong anak si Isaac 12 ang edad patya siya nya sunuga ihalad nako iya ginang gibuhat ni Abraham bisan og pinangga kay iyang anak ngano man mas labaw ang iyang pagpangga sa Ginoo nya mao na ni siya ang atimanon sa Ginoo gamayng panon iyang padaghanon. Kita dinhi gamay kay tang parokya pero tungod sa inyong pagtuo tungod sa atong pag-inambitay naghinatagay tag maayo aning slat-slat tanawa depende na ninyo ako sa akong bahin kay dako-dako man ko makuha aning akong dupa-dupa ay kamo trabaho mo mayo magkadusingot pa mo ika-15 pizza 15 pa magpizza 30 ninyo makakubra ako inigdo pa why 5 minutos ighuman wa na sweldo dayon paspas kining ako na ningon ang Ginoo ang gihatagag daghan paninglag daghan kay naman ko'y daghan nga nadawat akong stipend way labot ng kolekta ha kanang kolekta o kanang mga slot wa jud ko manghilabot ana ang ako ra gyud gidawat ang akong stipend nanang kanabang what is due to me as priest unya ako nang kuhaan og tag 10 slots kada semana mo na akong commitment hangtod mahuman nig kahalin ang 55,000 mo tampo sa kog tag 10 slots kada semana hangtod ta mga matay. Ya, gusto mo parihas na ko tag 10 slots dili 5 slots di yapon 1 slot tunga sa slot
Kana pader, okay kay na. O sige, tunga sa slot kada semana. Oy, inig katapos sa tuig, daghan kay mo nahatag nga slots. Og dako kay tag mabuhat ana. Slot lang na, piece by piece lang na, portion by portion lang na, pero tigumon mahimong usa ka dako kaayong proyekto nga makapalipay, makapadasig og makapalambo sa atong pagtuo. Kinahanglan tag mga facilities dinhi aron mas mulambo atong pagtuo. Nagkinahanglan ta pagpakita nga kita daing tanan tibuok kalibutan kitang mga territorial parishioners o kamong mga online parishioners nga kinahanglan ta nga magtinabangay karong panahona sa ngalan sa Ginoo. Ipakita nato nga dili na ta kinahanglang mahimo pang bilyonaryo, milyonaryo aron ta makatukod og nindot nga mga kaayuhan sa simbahan ug sa atong katilingban. Nga kinahanglan lang ta gugma pag-inambitay. Matud pa sa atong ikaduhang pagbasa, sa unang pagbasa, nag-inambitay sila sa kaayuhan o sa mga peligro, for better or for worse. Nag-inambitay. Sige, lingi ay mong tupad. Ingna, muambit ka sa akong kinabuhi. Ingna ka no. Sige na, pangutan na. Ingna, muambit ka sa akong kinabuhi. Nya kanang wa mulingi, impiernohono na na. Kanang nanglingi, pwede na mo mga matay. Kay kusog mo tuman sa sugo sa Ginoo. Og mo na importante, kamautang mo tuman sa sugo sa Ginoo aron daghan tag makabot nga mga kaayuhan. Kay ang himuong lungsod sa Dios matud pa sa atong tubag sa Salmo, kadto ra sang mga tao nga nigamit sa ilang pagtuo sa pagpuyo niining kalibutana nga mao ang pagsunod sa pulong sa Ginoo. Sige, ang mosunod sa Ginoo, manindog ta.